Saman ka, oy! Di mo pagka muli ang diya! Isang ka, Renz, pamugos man ka. Kuya, ayaw po mong away. Kung sa mga Renz, muilong ka o dili. Sa mga kuya, huwag mo kay gibuhat! Ay, mo gila-gila. Susunod na tamapil. Huwag kay klaro kuya! Kuya, dili na ko kaapil ani. Renz, susunod na tamapil. Sorry ah. Uy, Renz! Ay pa! Magka-apil din mo Christmas ron. Pasalamat pa! Kapil jugog Christmas party! Kuya! Dito kapil na ni Christmas party karon. Kaya man si Papa! Wati regalo! Gani kuya no. Ay, di na lang ta makapil kung wala si Papa. Laayang Papa, oy! Saad-saad naman, di man tumanon! Ayaw anak kuya, bastos man ka. Sabto na lang na to si Papa, Renz. Ah! Di ko musugod kuya! Agtuan ako si Mama! Bahala ka. Paabot na yung Papa din. Ma! Ma! Wala ba si Papa, Ma? Abutan ninyo, gano'n sa ito mong abot? Asa mo ka? Wala na yun! Sus, ay nalang mong apil! Ama! Di lagi ko kaapil, Ma, ah! Di lang ko misguilo! Kalagot, ngunit tawahan na agad ba? Saad manggod! Ay, oy! Kuya! Di ako na, kuya! Saman ka, oy! Di mo pagka muli ang diya! Isang ka, Renz, pamugos man ka. Kuya, ayaw po mong away. Kung sa mga Renz, muilong ka o dili. Sa mga kuya, huwag mo kay gibuhat! Ay, mo gila-gila. Susunod na tamapil. Kuya, huwag kay klaro, kuya! Kuya, dili na ko kaapil ani. Mga uwi kay mo. Pagpuyo mo. Ate ka pa. Paasa na mga ika pa. Yan dyan may kapilog Christmas party ani. Dahil wala ring mangyayari, tayo wala. Huwag kay klaro ba? Nagasapatos na ba ako, oh? Sabar ko diya arang be. Makasapot kay ka. Ara, ilang na kay susunod dito mga pin. Luya sa umangod eh. Dulo na ko be. Friends, susunod na lang mo pin. Sorry ah. Sige, kuya. Urasa mo? Bilis kita kong mga anak ko ba? Bisa ako be. Oh, Kasi yung mga anak. tama sa sala, be! Paabot to ni mo, ganihan ko sila sa paabot ni ko ba? Na-traffic ikulo kay pating ulan na. Lagot na ba ito si Renz na imuha kay... Mukhay na kita, maliit na ko sa ilang Christmas Nagpalit ka ni kong regalo sa ila ha. Ato ka na! Atong sir ko. Guy! Renz! Ay pa! Magka-apil din mo Christmas ron. Tara, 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 tara. Hey, alita kayo mo. Tara, tara, tara. Ladiri, nagtungo mo. Huwag mo palit yung regalo. Ladiri! Wow! Mga kuya! Mga! Rin! Mga ara! Tara! Oh! Tara! Utang na na ko ni. Asang niya yan ni?
Kuan. Nadiri pa. Nagay malit na mo. Tara to this new box. Na, oh. Dito na pare, dito na niya. Sige na. Kayo na kayo. Ay. May ganik abot na yung papa. Amping mo ha. Sige na. Bye-bye. Sige na. Amping. Yay! Naabot na dito kuya! Tara na. Oh, wow, pagdala. Muarang. Oh. Pasalamat po. Happy Jugog Christmas party.